Unsa man kining gugma, pagaduyanon gayud ang imong kaugalingon ngadto sa halapad nga mga pagkahapon. Ang misteryosong gugma sa atong kinabuhi matawag yun musugot ka man o dili. Natagamtaman mo ang natilawan mong gugma. Daw naglutaw ka kung uban nimo ang imong bathala. Mawala gayud dayon ang gihambin mong kamingaw kung ang imong hinigugma sa imo dayon muduha. Dili mabayaran ang namugna ninyong kalipay. Sa taliwala sa kalangitan kamo nagpahayahay. Sa maidlap nga mga panganod kamo misakay ug dili na gyud mo sa inyong kinabuhi nagmahay. Mao ba gayud ni ang gugma nga sa dughan na tawo nga nagikan ug ipatilaw gayud sa atong Ginoo. Nagmugna ug ang tanghaga sa atong kinabuhi, ang uban nagpuyong malipayon pero ang uban dili. Itang tanan mo agi gayud samtang may ginhawa pa, kalampusan kapagyasan ug usahay ang kabalaka. Ang Dios nagmugna niini isip kini iyang gasa para matilawan sa tanan kung unsa ang gugma.